Dahan kayo og nangutana sa love story namo sa ko ang wife. Oh, asa mi nagkita, kinsi una na crush, kinsi una nanitsit. So karon ako ang isulti ninyo. So karon ako adto na kong wife. Ako ang i-try og pangutana kung pwede ba siya nga kuha siyang interviewon kay dagan man sad nga gustong mutanaw sa naong sa ko ang wife kay wala pa daw mo kakita sa naong sa ko ang wife. Bisag na ako gi-post ang picture, mao na gid mo nga wala na diha. So akong sugdan ang amuang 2023 pinagi sa pag-share na ko ninyo sa amuang love story. Okay? May tagmusugot siya, no? Atong iyan po. In 5, 4, 3, 2, go! So, okay, after 148 years, ako na yung napakita ko ang wife sa inyuhang atubangan, o na. Mao na siya akong wife na, gwapa kayo, no? Char. Sana all. Gwapa kayo ako ang wife. Inya, karon tubagon ta mo sa inyo mga pangutana. Kanang random mga comment ba nga na ako i-post nga video no or kanang mag-live ko mana mo nga sir kanang na ako ipangutana about sa inyong relationship about kamo sa imong wife. Sige, matubag ko ninyo para among sugdan ng amuang year sa pag-share ninyo pod sa amuang love story. Love story. Okay, question number 1. Asa may nagkita kaming duha? Asa ta nagkita nay? Kansohong. Kansoong sa Sasap. sa monastery. Sa seminaryo. Pero wala pa kay plano. I mean, wala ko'y huna-huna ato Defensive ba kayo? Nagkita mi sa sulod sa monastery. Pero ang rason nga nung naadto siya og monastery. Actually, ako ang wife is from Manila, from Bulacan. Dayon, nami kauban nga seminarista nga namatay unya iyahang first degree cousin. Dayon, mao to nadto siya. Dayon nagkita mi pero pag abot nila gyud silang family, wala ko ato nga time sa kuan sa monastery or sa seminaryo kay na ako i-schedule ato sa gawas. So mo nang after may kasama siya guys, may kasama. So after 2 days pa nga nakita kami. Revelation. Sulog ko sa mga taka mo siya. So mo to. So nakita kami. Pag mo na magkita, mga after 2 days, nakita ta no? Niuli ko after a day. So after a day, niabot sila karon the following day, una pa mi nagkita kay nag-overnight man mi ato somewhere sa Bohol. Sino kasama mo? Ha? Kinsay kuyog ni mo ba? Secret. Dayon sunod, question, kinsay na-crush una? Kasi na-crush? Ako ba? Siya. Ikaw ang na-crush na ako, no? Gwapo kasi. Na-crush ka na ako? Wala. Na-crush man siguro. So, siya ang na-crush na ako. Pero during that time, butan pa kay ko ato nga time, no? Kaya wala ba ako ato giplano nga mo entertain og mga babae. Kasi na-entertain mo na. Siya ang na-crush na ako. Actually, di mo ko mahilig og babae ato nga time. Mahilig og laki. Nakita kong legs. Wow, legs. So, mo ito nakita mi. Dayon, siyempre ako, paipal ba ako. No nga, pagkita na mo, entertain to the max, di ba? Ako, pagkita na po na mga bisita, siyempre entertain ti ka. Unya, kanang usual na ko nga reaction bitaw. Kana bitong usual na ko nga personality nga basta na mga bisita like ma-entertain, like magpapansin kunuhay nga na. So mo to, hangtod nga istorya about sa rason nga nung nahitabo to nga na, yeah, anol. Nigawas man ko 2008, nigawas ko sa seminaryo og 2008 until 2009. So di na ka pwede mo balik. Nigawas ko to kay nag-decide man ko ato. So mo to after mga 20, that was 2013. 2013. So after ato niuli na nalubong na tapos niuli na siya og Manila. After how many months pa una pa ta nagka-exchange og
message. Kasi unang high number. Ikaw, Wala ko nang high number nimo. sa brother ka nang hinang. Nawi mo sa brother yung Wala ko nang number wala ko. ko nang high number nimo. Pero sa laing tao ko na ngayog number. Same story. So mo to nangayo ko og number sa laing tao. So after how many months pa to, mo to na og number niya. Then nagchat-chat pa mi. Pero nag-start ta og exchange og message pero nag-away ta. I mean, wala nag-argue, wala nag-away no, nag-argue. So nami usa ka topic nga wala masabuti, mao to nga naglalis-lalis pa mi. Pero wala jud ko nagunahuna nga panguyaban ka. Wala ko plano ato nga time actually nga manguyab nimo kay syempre nabi ako sa seminaryo, buutan bay ako. Pero wala jud ko plano nang nguyab ni although gwapa ka. Pero wala ko plano nga panguyaban siya kay kabalo man ko nga dili ko niya pilion. Kay syempre kinsa nagud daon ko, arkibagatsing ra bay ako. Dili sa takutob. Mag part 2 na mi guys. At ngini niya ang part 2. Unsay nahitabo sa mo ang first date sa Baguio. So naay part 2 sa mo ang love story. Oh, di ba? Ay. Mabitin mo no. Bye. Thank you. Thank you.